I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Gadili patigbabaw ni Malanay ang iyang garbo alang sa kalinaw sa mong pagpuyo. Ay, maayo man ka, kay hayahay ka na. Oh, O, mas sinabuton man ang imong bana. Si James? Han? James? Kinsa na mo gikasulti? Kinsa na, Han? Magsulti lang ito balik-balik. Kadyo sa... Ay, sakpot lang ang inyong... Usaman! Ngarong giputol man ni mong diretso ang inyong pagsulti. Kinsa to? Kinsa to, Han? Wa kay labot kung kinsa to. Han? Tuto ka man ako. Nagduda ka? Wa. Sulti ang dalawang taka nga mila ka na si Chelsea. O ba nito randing paingon sa eskwelahan. Boton ta siya nga malanghin mo. Pero nahadlok kay mong kasabaan. Mahadlokit siya nga akong kasabaan. Kinaibaw man siya nga sayop ang imong pag-influensya niya. Nga bati kong pagkainahan. Nga ikaw na lang gi maayo. Nga ikaw na lang gi tarong o gusto. Di ba? Di ba? Oh. Nausa ka man day, bro? O pre James? Saan ang problema ni mo? Nga, may sulti sa taga-opisina nga Biyernes Santo ka nagkakaignaon dito sa opisina. Kinsa ba nga taga-opisina ang nag-ingon? Basta na nag-ingon. Ano pangutaan na ko? Nausa ka man day. Kinsa pa noon sa? O ha? Ikaw ha? Mura ka nag-address ha? Di ka na masulti kung sa imong problema. Mailag ako. Pastila ni mo bro Baldwin. Big deal na ginani mo? Big deal ba? Ang ako nga, gusto lang ko makatabang ni mo kung sa imong problema. May na lang na, makabaway ko sa imong pagtabang po na ako sa daghang higayon. Hindi ta mag-istorya na Tanawa lagi na siya. May lang ikaw ha? Mamugos ka na akong pagtugan kung sa akong problema. Ano sa ka? Binata ba ka? Nata din na. Igor kay ko nang utanag, naunsa ka? Ay wa lagi, wa. O sige, wam ka. O, wa. Klaro kayo may problema ka. Pinahiyon pa lang ganyan mo daan ay. Obvious kayo. Ay, pastila ni mo Baldwin. Pastil lang sa nimo, James. Kinikintawahan na Lo, nagumusta ba ito nimong gwapa eh? Wa mo lay reaction. Nandi ka mangutan nagkinsay ng gwapahang giingon ako gipasabot nimo. Ubalik na ko sa office. Si Rika may akong ipasabot ha. Si Rika, ng regards nimo. Muna ko. Tugway ka storya ini. Wa mo lay reaction. Ay, siguro magipikpik ako nga bagaw dayong lakaw. Ay, hamis. Mo ba, Sir Baldwin? Unsa ka day ang iyang problema? Na, di gud ko katubag na mo anarik kami. Pero kung gusto kang may baw kung unsa, pagtayag paagi. Unsa kong paagi ha? Akay mo na ng problema eh. Di na ako. Kaya ikaw may gusto may baw. O man gani masultin ako si James, bisan kung kumpare mi. Basi nimo. Kung mantigo ka mo diskarte. Basi mo tug ana siya nimo. Labi nag imong paraygan. Gusto mo itong reaksyon nimo? Diha. Ipahiyom ka o. Nihilak. Sapa diha, sir, oy. Ingon ka na bagsaba. Dari ka pa na ako. Di ka gin magmahi. Mapangita gid kag asa ko magpuyo. Hay, kanimo, Sir Baldwin. Chick boy, yung ayaw ka, no? Unya,
ato kas dili chick boy nga. Gibaliwa ka lang. Basit tinuod ang akong pagduda. Kung nga nung gi-ignore gyud ni Sir James ang akong beauty. Ha? Unsay pagduda? Nagduda kang bro o pare James? Nagduda kang unsa? Nga bayot siya. Unsa? Yabag gini mo eh. Ako naman yung kabuangan mo bro. Unsay kabuangan? Kabuang day na. Nga kadakong grasya ana kung magkasanabot mo sa Rika. Ay, kanimo. Stilan gini mo bro. Ang ako ato nga, may lang na ba? Nga na'y makapay-hupay sa imong mga problema. Nga dili kay magsigi kag Pinisanto sa imong opisina. Gahuman na naman untang kwarisma. O Semana Santa. Ay, nimo. Pwede man kung nga imo na siyang sustinihan. Alam ko seryoso ha kung dili ka gusto nga mo seryoso. O sa may naana ba? Kapayo nimo manambag no? Pagka maayong manambag sa kagwang. Kagwa ha? Sige. Kagwa mong bitaw ko ron. Pero, tanawan niya nato ha. Tanawan niya agad nato. Mangayo kong dispensa nimo, Father Joseph. Anhigi ko magsamok nimo. Wala na unsa ka ba, James? Kanusa kay ko nakasamok? Ang ako mga good father, nga daghan ba kay kag atiman din sa parokya. Nga ang ako bang natingin. Na, gusto na. Ayaw nag-ipadayon ka na buot mong isulti. Mudritso tas imong tuyo kung nganong ani ka man. Bisan unsa pa kadaghan sa kwarta nga naangkon sa usa ka pamilya. Bisan unsa pa kahmugaway ang pagpuyo. Kundili gani na to himuong kabahin ang Ginoo sa atong inadlaw nga pagkinabuhi. Kundili may uyon sa iyang kabubuton ng atong mga buhat. Huna-huna o plano sa kinabuhi. Dili kayod kini magmalambuon. Dili gayud kini matigayon. O dili gayud kini muhangtod, James. Ug mao kini ang hinungdan kung ano nga daghang mga pamilya nga nangaungkag. Daghang pamilya ang walay kaihusahan. Walay gugma ug walay pagbinatiay. Kay niining modernong panahon, ang paghimo sa sayop ug ang pagkinabuhi diha sa immoralidad, gihimo o giuran-uran na lang sa kadaghanan. Gihimo na kining kasagaran ug mahinangpong gidawat ug praktikal alang sa katawan. Sa way pagpakabana, nga nahusupak kini sa mga sugo ug sa kabubuton sa langit ng Amahan, na mao kayod ang magbubuot sa tanan. Father Joseph, Isud kini sa imong unawuna ug kasing-kasing. Kining katapusan kong isulti ka nimo, James. When life is good, pray. When life is hard, pray. And never forget to pray. Kaya timan a life without prayer is a life without God. Ug ang lang sa imong pamilya ug sa imong matag pamilya, the family that prays together stays together. Mauri nga namuhi mo sa'yo na Chels kay nag-meeting di ay ang mga teachers. Dili nag-meeting ti Tutoranding. Nag-meeting. Lagi, parehas na na, uwe. Unsay parehas di manggod. Sige, uwe, dili. Karon mahuman ta. Laki. Ay, niya kay sa'yo man mong gibuhian, saman mo uli na ta? Ayo sa tito oy. Kay, nga nung ayaw man. Unya na tamanguli. Kay timingon na to nga naa si Daddy James sa amo. Inig uli na to. Wow, sigurista ka, ha? Ang
Kun wa si Daddy B, basin kasap-an og malusnitan na pod ko ni Mami Melanie. Ay, dili magkabugan mo'y kusniton. Ang dungkan, kun dili ang akong kilid. Mapaksit lagi, kay taas magkuko si Mami. Hala, no? May pagkatampalasan ginara sa mami ni Melanie. Shtoy, hinaya ng tingog ni mo titoy. Madunggan ta sa akong mga classmate. Ay, hala, chorizo. Nya, napatsudlain tito. Nag-ingon na ba to si Lola Plising kahapon sa pagkita nato dito sa mall? Nga, moatura ko no siya sa amo kay gimingaw na ko no siya nako og ni Mami. Hmm? Unya, ni Daddy James. Wa. Ayaw. Ayaw lang ginuta tong apuhari mo dahil Chelsea. Kay happy to siya mo resign din his earth. Unsay mo resign sa earth dito? Waman siya trabaho. Ay, happy ta ba? Mapudlong. Mao ba, maplising? Wa man musulti na ko si Chelsea. Ay, makadlagkot kining bataa. Gitugod ako siyang paingnan kang gimingaw na ko ninyong duha. Waday musulti nimo? Wa, ma. Kaysa niya sa pagsulti nako. Nga may saa man siya. Oh. Hadlok man ganito nga makakita nako. Labi na gyud kung muduol. O kay nga naman sab. O sa may sa ni Day Chelsea. Ay, kana laging sila rin magkasinabot sa iyang amahan. Og ako, mauhimuong bati nga to niya. Unsa? Uy, mao ba Melanie? Oo, maoy. Si James na lagi husto ining baya. Ako na lang yun ang pirming sayop. Bisan sa unsa din eh. Uy, kung mao ka na, unsa pa ba imo gidugayan din he? Uy, biyain na ng bana nimo oy. Mapising. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!